karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember, darling, all... Justin! Oh. Tanawa mga stars sa langit. Oh. Daghan kayo sila. Bitaw no? Mihaya gud ang kalibutan sa ilang kadaghan oh. Dali, uy. Higda tupad na ko. Ah. Aron maklaro ni mo ang mga bituan. Ha? Dali na ba? Oh, Higda diri tupad na ko, Justin. oh miss kining Nausa ka, uy. Nga mo siga man imo mata kun mo sulti ko. kuan miss, kuan magud kanang driver lang ko ninyo. Di mayo nga dunay makakita nga mutupad ko gigda nimo diha. Huwag makakita na to. May pauli naman ang tigwa nga caretaker dinis bay. Come on. Higda na diri. Ayaw butagig mali siya nga ako invitation. Ganahan lang ko nga doon ako'y kasulti-sulti samtang magtanaw sa mga stars sa langit. Miss, maikog mangyud ko nimo miss oy. Nanimaho kong singot. Okay, ikaw good. Sige. Aran dili ka maikog, lakaw. Pag shower dito. Isulob ang bagong white t-shirt nga akong gipalit nimo. May short sab og underwear. Oh, ha? Come on, Justin. Pahimos lang ang privilege nga akong gihatag nimo. Ha? Ay, sa Miss Mara oy. Nasubraan man ka kakampanti sa iyang lihok. Ay, masaning mga barkada nga iyang giingon oy. Wa may bisan usang nga miabot. Lam na yung gabi pero wag yun makatext si Justin ako. Hain maka sila karong higayon na. Te, Ramiro, wa mo yun ka makatug, te. Nakamata na lang ko sa kong damgot, Pero ikaw, niya pagyapon ka din sa kawas. Bugno naman kayong hangin din hiti, oy. wa pa man yun mag-text si Justin. Oy, Romero. Aw, gida man tuglaag ni Miss Marat, Basin nung nakatog na to karon sa auto. Mo text unta siya. Aw, basin lubat. Oh, Di ba? mausab. Hmm. Nasige Romero. Adto na lang ko matug sa servants quarter. Okay, sige, te. Amping ba dito, ha? Oh, katong na, te, ha? Ayaw siguro na, te. Ay, kaluoy sa ning akong ate Alice, oy. Ubuutan, kay ni siya. Pero nga nung dili magid parehas niya batasan si Caroline, oy. Miss. Wow! Ngayon kay kasi ako gipalit ka pa katog. Permihan na ha. Nagwapo ka o humat ka kanunay. Ha? Okay, dali na. Tapat na nako diri sigdaanan. May man og maglingkod lang ko, Miss Mara, og di lang ko mutupad nimo. Magsakit lagi ang imong liog kung nagsigi kag hangad. Dili na ba? Justin, ayagod ko pa sa puta. Sige. Mutupad ko nimo, Miss. Yeah. Kana, Tupad ako nimo. kana. Um, Musunod gikas tanan akong gusto. Aron magkasinabot ang duha, Justin. Okay? yes, Miss. Nahibaw ba ka kun unsa nga star ka ng kinadaplinan? Ano man ko. Ikulbaan man kong maayo. Unang higayon nga wa mauli din sa dakong bahay si Justin. Dili lang unta siya mo inom, oy. Kay tingalig, madisgrasya sila sa ilang lakaw. Kapila naman ka makauyab. Kadaghanan no? Ha? Ako tag-anon.
Sa imong hitsura o sa imong parong, mga... Kana po ka na makauyab, no? Wa ka man katag-an, Miss Mara. Sure, gid ko. Huh? Ayaw na lagkot ka, uwaw. Ako, sultihan ti ka. Kadagan ako makauyab. Pero, wa pa ko makakitag lalaki nga, ganahan gid kaayo ko. Aw, moabot na unya na sa imong kinabuhi, Miss Mara. Sure ko, ana. O gano'n na kasiguro man ka nga, moabot siya sa akong kinabuhi. Kay gwapa man ka. Hustos barog. Sexy. Nindot og lawas. Nindot kog lawas? O gano'n na kasiguro man ka nga, nindot kog lawas. Imo kong gitutukan sa hilom, no? Ha? Imo kong gitutukan ka nang dili ko makabantay, no? Ha? Wa, Miss, oy. O niya lagi. Nga nahibaw man ka nga, nindot kog lawas. Makita mo gud dayon ako. Oh, ambot na ko ipasabot ba? Mahilig man ko kag fitting nga sinina gud. Mao nga maklaro gid ako ang kanindot sa imong lawas. Mao ba? Mm. Kinsa nga sa imong katapusang uyab? May hubag di lang ta magisgot sa akong uyab, Miss. Juan, gusto ko na kalimtan na ako ang mga babae. O gano'n man? Iyak ang gipasakitan? Oh, wa man, kuan. Basta di lang ta magisgot niya. Kay Kay unsa man lagi? Love pa nimo siya? oo. Nag-cheat ba siya nimo? Miss. Oh, wala problema. Nag-cheat man ka siya nimo? Angay lang ang magbuwag mo. Ano yan sa men? Ikaw may buwag niya or siya ang mibiya nimo? Tungod sa laing guy? Siya ang mibiya nako. Huh? Uy, kahiras ko niya nga may buwag nimo. Sa kagwapo nimo. Ikaw gyud ang iyang gibuwagan? Excuse ona ha. Hey! Asa man ka? Sorry kung akong giukay nimong love life. Okay ra. Nakapamakak na noon ko na. Sa gining Alice. Sa gining manawag kong Romero. Kahapdos na sa ako mga mata. Nauli na ba ka sila si Justin? Hayag naman di ang adlaw. Kung ako'y ulitaw, gusto kong mga asawa ni Carlin. Romero, Ay, Romero. kalate. Nagmata na, Deka. Wa makamamukaw na ako. Wala noon ko makalutog sa'yo. Basin o mga butron to sila si Justin o si Miss Mara. Don't you worry, miss. Ate. Kaya mura dili pa to sila mga bot karon. Hapon pa to. Naibaw man ka. Nanawag man gud si Bay Justin ako gabi. Ha? Wa na lang kuno siya manawag nimo kay diya man sa duol si Miss Mara. Aha. Onya, ingon siya, hapon pa kuno sila magkauli kay tuwa sila sa usa ka isla. Isla? Oo, isla. Ngano may abot man silang isla? Misulti ba si Justin kung nag-unsa sila sa isla? Kuanti, kanang gi-invite man kuno si Miss Mara siyang amiga ng bakasyon sa isla, dito sa ila ba? Moto, nakalaban yung ahat si Justin og isla og dili oras. Pero uwa ba ito siya dang si Nina? Gipalitan man kuno siya ni Miss Mara te. Ha? Na-enjoy ba ka sa tong gilabang nga isla, Justin? Oo. Na-enjoy man, Miss Mara. Oh. Mura man lagi gwapa. Ha? Klaro kayo nga doon nakahasol nimo. Wa, Miss, oy. Nakalitan lang ko ba? Wa mo ko magtuo nga makalabang kong kalitog isla. Sagdi lang. Mas daghan pa kag lugar nga maadto. Ha? Oh. Misiga naman sa nang imong mga mata. Kaya naman ka, uy. Mura makalitan permis ako ipanulti. Kuan, nakalitan lang ko sa sunod-sunod nga biyahe, Miss Mara. Well, so good ka ron. Kinahanglan mag-anad-anad na ka.
Kay sure kit ko nga daghan tag lugar nga adtoon nga kita lang duha. Oh, ha? Romero, mopauli lang una ako sa bahay ha. Magkuha ko og ilisa ni Justin. Akong ibutang sa iyahang bag di sa servants quarter. Sige te. Unya, ako lang siyang sinyasa na. Unya, kung moabot na sila nga tuwa ka sa inyo. Sige, sige. Kinalang masusisab na ako si Carlin. Wa man siya manawag kagabi eh. Dili sa mutubag kung tawagan siyang cellphone. Alice? Alice? Diara ko sa kusina, Justin. Alice? Alice, di na ni mahimo eh. Kinahanglan musulti na tas tinuod ni Miss Mara nga magtiayon ta. Unsa? Pero nga naman. Di na ko gustong mamakak. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!